Atol sa pag-obserba sa Arbor Day, anasa 12,000 ka mga similya sa klase-klase nga kahoy ang gitanong sa Zamboanga City. Samtang dunay giapod-apod sab nga mga similya sa mga punuan sa kahoy aron itanom sa Cagayan de Oro City. Ani ang report? Gisalmutan sa gatusan ka mga personahe sa Zamboanga City LGU lakip mga pribadong sektor ang tree planting activity sa 5 ka hektarya nga luna sa Sitio Brea sa Barangay Lumayang, Zamboanga City atol sa pag-obserba sa Arbor Day adlawng Martes. Ana sa 12,000 ka semilya sa Nara, Palo Maria ug Nato ang gipangtanom. Sumala sa OCNR9, dakong tabang ang maong aktibidad isip usa ka regreening and rehabilitation effort aron mapadayon ang pagpalambo sa kinaiyahan nga makatabang sa pagbatok sa epekto sa climate change. Sa Cagayan de Oro City, nanghatag ang City Local Environment and Natural Resources Office og libreng similya og soil conditioners ngadto sa mga empleyado sa City Hall. Lakip sab sa mga gipanghatag ang mga similya sa fruit-bearing trees ug native trees sama sa nangka, labana, teak ug nara. Ang Arbor Day ginasaulog sa tibuok nasod subay sa Presidential Proclamation number 643 nga nagtinguha nga mapreserba ang kalasangan ug kinaiyahan. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.